Maayong gabi mga igsuon, diring dapita sa Ebanghelyo karong adlaw natandog ko. Akong basahon. Ingon si Jesus, nagtudlo kamong mga Pariseyo nga kun ang usa ka tawo manumpa tungod sa templo, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Apan kun manumpa siya tungod sa bulawan nga anaa sa templo, obligado siya pagtuman sa iyang panaad. Ang buot pasabot ni Jesus ani, kamong mga Pariseyo, mga nawong mo kwarta. Mga igsuon atong klaruhon, ang kwarta dili na dautan. Magamit na nato, magpalitag bugas, sudan, pero kung naa kay issue sa una nga related sa kwarta, dayon negative ang imong pagdala sa maong sitwasyon. Maunang mapariha ta sa mga Pariseyo, mahimo tang nawong og kwarta, dalo, kurakot, dili ta makontento bisag daghan na kay tag kwarta, daghan na kay tag yuta, mga gamit, sige gyapon tag tigom, musulod tag negosyo bisag dautan, basta lang makakwarta, manikas ta. Manong mga igsuon, dako kay damage. Kini akong suggestion. Pwede balikan nato ang atong sauna sa gagmay pata. Base na atay issue sa gagmay pata nga atong gikalagutan hangtod karon, nga atong gikaulaw karon. Sama pananglit, Father, galagot ko, Father, nganong pobre mi. Kay sa una, sayo kay kupukawon, kay managat. Wa ko kadula, Father, wa ko'y mga gamit, pobre mi. Ang epekto, anak, karon nga naan ako'y kwarta, dapat ang akong itsura, dili na pobre tanawon. Sayo, igsuon. Ayaw isupres kanang imong kagahapon nga imong gikasukan o gikaulaw. I-acknowledge, unsa na? Ato ba nga? Gaksa, higugmaa. Dayon, pinaka-importante iampo pagpatabang sa Dios. Nga unta, imo nang madawat kanang imong kapobrihon, for example. Dili nimo kasukan, dili imo ikaulaw. Aron dili maapektuhan na imong present status. Ug aron dili na kamo ingon, karon nga kwartahan ako, dapat ang akong itsura dili na pobre. Undangon ta na, ha? Okay? God bless!